Biblia bradsok sa Lucas 4:6 nagingon. Ningon ang yawa kaniya, ihatag ko kining tanang gahom ug bahandi, kining tanang gitugyan kanako ug ako magahatag kang bisan kinsa nga gusto kong hatagan. Akong pangutana ron bradsok ba kay ningon mang yawa na ihatag ko niya tanang bahandi gahom ug kahimayaan. Mas manggihatagon ba kaning yawa kaysa Ginoo, Brad? Palayo ko ng patinaw. Ang yawa, kung tunan na to, kinsa na siya, munang amahan sa tanang pamakak na sa Juan 8:44, ang panuwa ang yawa. Mo'y amahan sa tanang kabakakan o pamakak, amahan sa kamatayon. Muna nga, di ta mo tuo kay katong iyang gipakita nga dakong gingharian, mga dakong syudad nga ginendayanan sa katahong ug nangumpilay sa ilang mga kabalayan, ang mga dayan-dayan, ang mga bahandi, bulawan. Paibog to ni Satanas, provoking and inducing by offering temptations to Christ. Si pong Kristo, pawa Satanas. Mo'y simbaha ang imong Ginoong Diyos. Ayaw ko pasimbahan niya ng mga butang sa kalibutan nga mga lumalabay. Kaulaya Satanas. So dili na tinuod nga maghatag na si Satanas, maghatag na siya og kabulahanan nga dili makabulahan sa tao. Uy, naday kabulahanan nga dili makabulahan sa tao, mo ni gasa ni Satanas. Panaglita, hayat na kay kagsalabutan, lantip na kay kapuno na ka sa nganlan na to, really wisdom and knowledge. Sabungan na yun kabayan na siyawa sa garbo. Pride. Mao na nga kanang kahit sa labutan nga ka nasanggi nimo sa imong pakigbisog pagtuon gikabay-an na ni Satanas siyang pride. Nahimo na siyang kabulahanan nga dili makabulahan sa tao. Kay kato si utuhan sa German scientist, siya nakaimbento niya itong atomic bomb gigamit sa Amerika sa paghug sa Nagasaki, Japan, 1945. Libo-kalibong nangamatay. O pagkadungog niya, 1,000 people died because of the invented bomb, atomic bomb. Hilak siya. I wish I were a foolish man, an insane, rather than a genius instrument of killing so many people. Mahipuntag na tao kung sa kaburingog o ulul utok kaysa sa kamayat ug sa labutan nga nahimo kong instrumento paglaglag og daghang kinabuhi. Well, there was really the brilliance, but there was also pride in order to exalt himself with his wisdom, and the outcome was death. Thousands of people died. Innocent youth, children, women, old men died. Muna nga, kabulahanan nga dili makabulahan sa tao. Kay hayat untak sa labutan, pero gigamhan sa garbo. Muna'y kabulahanan nga dili makabulahan sa tao. Kay gilawgaw, gisambugan siyawa. Niya ng matamis nga dugos sa pagkamapitason, pero pait pas panyawan ang sangputanan. Daghang salamat, Brad Sok.